Gising na, bakod na, kapamilya pag-ong adlaw na. Gising na, para sa tanan o para sa pamilya, piling kumpleto ang adlaw kung wala'y pumahaw, espesyal, pumahaw, espesyal. Good morning mga kapamilya, good morning mga kapamahal, it's a good morning, ganatong talang, good morning Lord, good morning Maria. Good morning Bernie, good morning Maria, feeling era Martes karon mga kapamilya, Hunyo 23, tuig 2020. Yes. Nah. Wow, so another Maria, day. Asa ba karon Maria, naka sa hallway? Actually, now sa hallway. Sa CR. Bro, ito ang tagi sa station na. Lagi. Ako, so pwede ko magkwandiri, magbalay, karong taon-taon. Bitawa, sinalingala na sila, asa na pud ko. Yes, nana pud ka balik sa station. Kay nag-duty na pud kita. So, ayun, katihan na ako sa station game. Good morning. Good morning, ganatong good morning, man. Happy yes. Tuesday. Yes, o diretso ta sa pampag-good vibes na to, karong mga kapamilya. Kay nalingaw ang mga nurse na frontliners sa usa ka pribado nga hospital dinhi sa Cagayan de Oro sa ilang gibuhat nga music video. Oy, matod sa mga nurse nga giilang team opera nakapahupay sa ilahang kakapoy og stress sa trabaho labi na sa pag-atiman sa mga pasyente karon sa panahon sa COVID-19 pandemic ang ilahang gihimong pagsayaw subay sa sikat nga kanta sa High School Musical nga We're All in This Together. Ba? Ni atong petsa 8, gi-upload nila nilang video nga ang mensahe mao ang pagkaiusa sa tanan frontliners man o yanong katawhan sa pagtapos sa pandemya tungod sa COVID-19. Sa kasamtangan, duna na kini 10,000 plus ka views, 300 plus ka reaction o 150 plus ka shares. Ba? Tumitrending ha, tumitrending. Paano? Maghimota. Ayaw mihagita ni Ron. Ayaw mihagita. Huwag subay ni. Mga kapamilya, makauban na ito mismo ang usa sa mga miyembro sa Team Opera. Si Miss Claudine Omongos. Hello, ma'am. Teka muna, Nara. Good morning, ma'am. Miss Claudine? Yan! Good morning! Good morning! Oh my God, ma'am. Isamot o ka good morning na mo, ma'am. Rod, malahi na po niyang kuan. Lagi, ma'am. Sa sino ako, ma'am. Ay, naniyang mood ma'am. Magpakyap na ka rin, magpakyap. Kabalo ba ka man tungkol sa nindot ninyo nga video nga gibuhat, ma'am. Whole week na ka na mo guest, ma'am. From Monday to Friday. Ipasample na to si ma'am karon. In fairness, burag parera mo katay do ha. Burag nagsabot mo. Kami ang team opera. Ang si ma'am team opera. Ako team opera ho nun. I-post na to na siya. Good morning again, Miss Claudine. Alright. Good morning, Bernie. Yes. Og ma'am, ito muna ma'am. Siyempre, I'm sure, before ni gibuhat ninyo, no, siyempre, napamaginay. Namaginay mga history behind nga nung nabuhat. O sa man, igiplano ba ni daan? O kalit lang ba ni nga? What if kung magbuhat ta? Or nga na, o sa man, naitabuan ni ma'am? Ang nita mo gina ni Sir kay kanang, di ba, sikat man tong High School Musical nga concert, online concert, tapos ang viral, tapos ni, ting! Ah, siya. Dito na din sa mong huna-huna na maghimo na lang po ni Og kanang mag TikTok crown ta siya. TikTok video, kanang chorus lang niya ba nga tong we're all in this together, kato lang. Tapos ni Cooperate man tanan, so nakahuna-huna niya, ay, why not make a video of the whole song? So mo to, naghimo na lang po ni Og ng video sa whole song. And then, among gintry ang other departments, kumusugot sila. If na sila po yung time. So mo to, nag-cooperate man po ng uban. Then, akong gi-compile and edit ang videos. Then, nabuog yun siya into one song. Wow! Pero, ma'am, wala siya naitabo, ma'am, nga na. Katong mga dili talented, ilang tamo appeal, no? Talagang talent. Agyana pa pag-audition na to, ma'am, sa style. Wala. Parang talented, wala nga din siguro talaga. Wow! Wow! Lahirap siya. Lahirap si madam. Tama nga sa ika-contribute.
Alright. Wow. So, kanito na, kanan lugar, ma'am, pati ang mga cameraman, pati ang mga choreographer, tanan. So, sa membro ra gida within ra dia ang mga department. Yes, sir. Ang camera girl na mo, hi, Cassandra. Siya ang nag, kauban na po na ko siya, then ako ang nag, kanang choreograph, nag-practice sa ilaha, then each of us, kay nagkuan mi, nag-contribute kay mi kung sa'y maayo, aning asli, sa'y buhaton. So ikaw nag-choreograph lo. So ikaw nag-choreograph mo, grabe ma'am, nung guwapa pa ka ma'am, tapos may pagi ka mo choreograph. Wow! Nanasa iya tanan. So pag-appreciate sa mani ma'am, oy, imo na magitanan ma'am. Wow. Ma'am tuod ma'am, kamo sa medical professions karon ma'am, for sure kamo magid ang pinaka busy karon sa COVID-19 pandemic na to. Kumusta to dang inyong trabaho karon ma'am sa hospital? Actually, Rod, kay anong karon kanang lisod kapoy kay nagdungag na mangguta og PPE kato mga hazmat, init jud kaayo siya, though aircon sa sulod sa OR, but init jud kay siya, din huot kay sa sanawong kay ang N95 tapos ang uban ga respirator, so among nang kay nagini mga lakra every after opera. And then in August pa siyempre, mong surgeon nga, mga yuani, mga, medyo bungol na gini karun kay, ang halmat, mga anak, mga yun. Ano, kaayo, sumagdili, kay ni magka, ha? Yes, do? Yes, do? Sumagdili, din siya, oo, din bugat, kay mag-boots pa ka, kay siyempre, open ba yan, mo ang patient, so, amo yung ginado, among best to protect ourselves and protect the patient, so, mag-disod yun siya, kasi it takes time pa mag- ay, correct kita mo na. Virtual hug, virtual hug. Wow! Caring ka. Dili man kay frontliners Manggol Maria. Ang mga frontliners, dili lalim. Ta, di ba, wala tayong mabuhat. Masopra mo na na yung virtual hug, anak. Bitaw, Doc, no? Very challenging kayo sa inyong profession yun ng mga nadugang karon yung mga PPEs. And personally, Doc, sa ba ang kuan? Ginaon sa manimo pag-manage lugar sa imong work o sa imong personal life po? So sa work, karang Jane, is before sa imong time, naman ay schedule sa mga sa imong opera. So, before ana, mag-prepare na yun ka. It takes time pag suot sa imong PPE and mag-prepare pa ka for your gamit. So, naragin na sa imo individually. Depende sa imo kung sa imo ang gusto. But ako, I always come before time para makasulod po ko on time sa amo ang case. And then, sa balay po, kapoy mong good pag-abot na sa balay. So, marag, okay. Pero atong previous, karon JBC na manggod, so daghan na kay-schedule. But previous, kanang on-call lang ni. So, magsigira may K-drama. Wow! Nahurot. Alam mo, ako makutawag ko sa ila ba? Kita galing, ako galing nga ka ng layo na kayo, no? Okay, nalagay ko sa balay perminte. Tapos usay ka ng mukato lang mong tutunan. My God, kaka-panic na ba si Kuana ni COVID? Or mubo lang. My God, ba si COVID? Usa na ang kaka mo, ma'am, nga kamo everyday nga naadya. Napapagay po mo ang factor nga morang mag-worry kang kayo. Mapraning. Nga basig mapraning. Napapagay po mo ana or na-train na mo ani nga di lagi ni, wala lagi ni. Sir, to tell you, para ay mostly bitaw ang mga medically inclined, ang mga pinaka-paranoid nga lagi ba ubo na gid ni kuan mo kami gid ang mo jabi ka mga paranoid gid about ala nga mabutang labaw na karon pag malaki ka tapa di kun kauban kay murag ana lang gani bye aso na de gapon na de gapon masamot sila masamot gid sa kay gamay sempre daghan kay kag nahibal-an nga murag kani ang cost an so gamay lang gani may kuan na ni ana lagi din mas stress makastress. And unsa na lang ang socialization sa mga ingana mga frontliners karon? I mean, 'di ba sa karon ng mga panahon unsa na lang socialization ninyo, ma'am? Ano, sa work register din busy na manggut, so. Pagkaon na lang ni, dere ni mag-uban. Mostly manggut kay wala na kayo kay time to socialize, unless to about sa work. Sa whole 8 hours imo
trabaho ra yun ka ana. Hindi, magkaon ka ana lang. Wala gi siya time for you, brother. Virtual. Yung ako mag-inom ka nang nag-worry yung gay ko ba nga saon na lang yung mga personal lives. Yan yung ano. Work. Ma'am, ito ang mag-una question. Wala to sa script. So, mag-personal yung brother. Wala di ay. Apinaw na. Wala mag- Di ba, Rod? Wala sa script? Napamaisadri, ma'am. Kanang, kumusta na yung love life, ma'am? Kanang napabagagyan po yung time kung frontliner ka, ma'am. Dili, ano? Rod? Sa mga radio show, mga Rod, kay kabalo ko, kapaminaw ni silang mga tita B daw, kay Mino sa akong radio show. Karon, giundang na mo, Rod, kay na-steady daw mga love life karon tungod sa pandemic. Walay movement ng relationship. Walay ganap. So, sa mga frontliners karon, ma'am, kumusta ang mga love life, ma'am? Sorry, Jul, kaayo, pero happy na yun di ako. Wow! Wala na. Okay. Sorry, Jul, kaayo. Pero happy na di kaayo, ma'am, no? Yun. Hilaw, di katawa si Bernie. Klaro kayo. Dito, ma'am. Miss Claudine, thank you very much. Dagan salamat. Padayon lang gyapon sa pagbuhat sa mga pampagod vibes kay siyempre sa to panggingon no pawala ba ko sila day abinaw din na sila kakaplaning Rod og Maria so normal gyud medyo mapaning gyud day so that's why magbuhat og mga ngani para medyo at least naman lang lagi mo labay ra lang kita na ma-relieve gamay yes ma'am tangan salamat Miss Claudine umangos usa ka nurse og miyembro sa Team Opera mabuhay sa tanan mga members sa Team Opera ayan basi na kay gusto i-shout out ma'am grabe ni gina extra ma'am basi i-shout out pa ni mga Team Opera ma'am mag-overtime kita karon ma'am kasi mag-house tour si ma'am no atoy house. Bita, ma'am. Mabuhay mo, ma'am. Thank you. Bye-bye. Thank you, answer. I-shout out lang ako ang Team Opera and kay Cassandra, nga mong camera girl and nag-conceptualize squad with me. And please, sir, pag-vlog na lang ko, sir. Sige, please. Sure. Go! Small business na ko, ma'am, na my share picks, all fancy things for a cheap price. Please follow and like my page. And pa akong YouTube channel na lang po, sir. Wow, na YouTube channel. Sige po. Starting. So please follow and like and subscribe to my YouTube channel. Naka-subscribe na si Brother Bernie. Naka-like na pala. Binagunaw na ako collaboration. Wow, collaboration. Thank you, ma'am. Salamat, ma'am. Thank you po. Mabuhay mo, ma'am. Mabuhay mo, tanaga. Thank you, Team Opera. Ayan. Thank you very much. Ayan opera. Sabi na ako may kag Team Opera. Nasilay ka ng misyon na mangita sila ng taong operahanan. Yung pala ang team day nga nagbuo. Mga nurses and sila. Sa operating room department. At diba, least natubag ang pangutahan na no. Ngabi na ako din na sila kakapraning. Kakapraning ganyan sila. Kita ka lang nalagyo rata din eh. Correct. Kita nga lagyo kita din rin ang mo-action ng taong katuls. Ginoon ko gargol dito. Pero sila pa nga everyday bear nga natin. Pag-gargol. Gargol. Sabi ka, Maria. Gusto mo na pag-gargol yung mga Maria. Sa DM mo, ha? Nag-gargol. Taga muna. O, yun yung mga kamilya. Makauban natin. Taga Emergency Response Unit sa Bureau of Fire Protection. Aron, i-share sa atong ilang tahas karong COVID-19 pandemic. Yan. O, sa frontliner gyapon. Yeah, frontliner gyapon ni mga igala. Alright. Aba? But for the meantime, alright, aniya mo na, relax muna, balita mo na tayo, kabalong mo ninyong mga ginaulatan para sa inyong mga init ng kape, aniya na nagbagang balita, kauban si Rod. Rod! Aniya na ang mga nagbagang balita, karong buntaga. Nagnegatibo sa confirmatory test ang 7 ka-empleyado sa usa ka pribadong kumpanya sa Cagayan de Oro nga nagpositibo sa rapid test. Bisan pa man niini nagmando ang LGU nga kinahanglan makig-coordinar kanila ang mga laboratorio una muhimo og test. Angelo Andrade nagabalita. Negatibo ang resulta sa confirmatory test sa 7 ka-empleyado sa pribadong kumpanya nga nagpositibo sa rapid test miaging semana sumala sa City Health Office. Busa girelease na sila sa City Isolation Unit. Apan gihulat pa nila ang resulta sa test sa mga empleyado sa lain pang kumpanya. Atong 7 kabuok nga sa usa ka pribado nga kining kumpanya
na swab na nato og ang resultado sa ilahang RT-PCR puros negative ug ato na sila karong gipapauli. Katong gikan sa usa ka private gihapon nga kompanya nga doon na sila ilang kaugalingong CIU na swab na to atong Biyernes or no, Sabado sa gabi o naghulat kita sa resulta karong adlaw. Ni pagawas na og executive order si Mayor Oscar Moreno nga gamando sa mga diagnostic testing laboratory sa syudad nga makigkoordinar una sa City Health o kaha sa DOH ay hamo pahigayon sa rapid testing. Kinahanglan isumiter sab sa City Health ang resulta para sa tukmang aksyon. Gisulatan gid nako para ma-realize po dilang dapat na foresee kana. Dapat na hununaan ka na sa whoever issued the policies to be applied nationwide, no? If that happened here in Cagayan de Oro, unsa pa ka sa ubang mga syudad? Na napasagdan na lang tong nagsimbako nag-positive sa RDT. Na muna sel nga ang ako ani is I'm not so much after the penalty or what, no? Di makuhin na ng tao, pero suko kiko ani, kaya nga nung wala na nila manunay, dapat ila nang nanunahan. Ugaling dunay laboratorio nga dili mo tuman, mamahimo silang tangtangan o business permit o kaha makasuhan. Angelo Andrade, ABS-CBN News. Baitisize na karon ang kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro na punan kini og duha ka-stranded nga gikan sa Cebu. Angelo Andrade nagabalita. Nagpositibo sa COVID-19 ang 55-anyos nga babae nga taga Barangay Pagatpat sa Cagayan de Oro. 15 na stranded sa Talisay City, Cebu, miabot sa syudad Hunyo 13. Kasamtangang asymptomatic o wala siya gibati o wala siya nag-show o mga unusual signs and symptoms o kagabi ato siyang gibalhin nga to sa tuwang CIU for our positive patients. Doon na kita'y na ilhan o actually naka-contact na kita unsi ka mga personahe nga kuyog niya ato nga barko nga naabot atong June 13 o kasamtangan kitang naghimo pa sa halapad o halaw mga pag-contact tracing. Usa ka 63-anyos nga lalaking seafarer o taga-barangay Ipunan sab ang laing pasyente. Stranded sab siya sa Cebu City ni ato pang Abril o nakasakay sa barko pauli sa Cagayan de Oro Hunyo 11. Sa ihang mga close contacts kadungan nila, doon ay 25 niya ka co-passengers atong nakita sa ilahang manifesto ni atong isa ka barko. Upat ang taga Cagayan de Oro ato na nakontak ang tulo, wala sila'y mga signs and symptoms. Ang isa kamulo natong giverify aron na ato siyang makontak. Ang uban niyang mga co-passengers, 5 sa Misamis Oriental, napulo sa Davao del Sur, 2 sa General Santos City, 2 sa Manolo Fortich, 2 sa Sarangani Province. Ato silang sa karon nga adlaw kagahapon nangita kitag pamaagi nga ato gyud silang makontak. Ang duha ka pasyente ang bag-ong mga kaso sa COVID-19. Busa ni saka na sa 26 ang kaso sa syudad, 12 niini active cases, 6 ang namatay ug 8 ang recovered. Angelo Andrade, ABS-CBN News. Dulay tulo ka bag-ong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga del Norte. Humanag positibo ang tulo sa 43 ka swab samples nga gipadala sa Zamboanga City para sa RT-PCR confirmatory test. Dina Diestro nagabalita. Miabot na sa 5 ang kaso karon sa COVID-19 sa Zamboanga del Norte. Adlaw Biyernes, dihang tulo sa 43 ka mga swab samples nga gipadala sa Zamboanga City sa himong RT-PCR confirmatory test ang nagpositibo ang resulta. Wala yung update sa pag-swab, pero dungan ang pagpadala sa Zamboanga. So, gidala siya sa Zamboanga on Thursday morning. 43 samples were sent to Zamboanga City. Pero ang sagi-kuan sa amo kami, crew sa usa ka barkong dunay biyahe sa Cebu City ang patient 003. Tagasalog ang pasyente. Apan wala na makapauli tungod diretso nang gidala sa Corazon C. Aquino Hospital sa Dipolog City pagdunggo ni atong Hunyo 9. Last June 9, 2020, ang patient na complained of fever, cough, and sore throat. So basically, nireport sa iyang mother and the mother immediately nakita lang sa elderly station doon. So ang elderly RMC na mo officer,
itawag sa city DRIMC and coordinated sa Midalion, City Lasik, also sa mga naubon siya. So last June 12, 2020, nakalaog na din ang patient. Wala na siya pauli sa salo. Mentras parehong 20 anyos ng mga estudyante ang laing duha pa ka mga pasyente. Si patient 004 nga taga Manukan, locally stranded individual gikan Manila, diin kini nagtungha. Sipon o panakit sa tutunlan, ang iyang nasinati kamulong nagkwarantina sa temporary treatment and monitoring facility sa LGU. Arang-arang na ang kahimtang sa tulo ka mga pasyente nga padayon pang naka-isolate sa tambalanan ug mga nagkadaiyang isolation facilities matag LGU. Sa karon anaa sa upat ang aktibong kaso sa COVID-19 sa probinsya. Dina Jastro, ABS-CBN News. Ginakasulob na og ID bracelet sa Provincial Interagency Task Force Against COVID-19 ang tanan moabot nga stranded o returning overseas Filipino sa Zamboanga del Sur. Timailhan kini sa pagkwarantina sa gasulob. Dina Diestro, nagabalita. Kapin 3,000 na nga mga stranded o returning overseas Filipino sa Zamboanga del Sur ang nakapauli sa probinsya sukad bulan sa Mayo. Tungod sa ilang kadaghan, posibleng di unya muigo ang giandam nga mga isolation facility sa LGUs ug barangay. Busa, gitugot sa provincial IATF ang pag-home quarantine basta nipasar ang ilang mga Pinoyanan sa gisitang rekisito sa DOH. Ginapasuutan na sab sila karon og ID bracelet. Tumong ato agyong mabantayan ang mga locally stranded individuals nga gi-undergo og 14 days quarantine period. Color blue ug pink ang mga ID bracelets nga dunay mga pangalan sa nagsuot. Silyado aron di basta-bastang tangtangon. Tangtangon lang ang ID bracelet kung makakumpleto sa 14 ka adlaw nga pagkwarantina ug ang mga otorisado lang sama sa taga Rural Health Unit ang pwedeng mutangtang niini. Sa kapin 3,000 nakapauli nga mga stranded ug ROF sa probinsya sukad bulan sa Mayo, anaa pa lang sa kapin gatos ang nakakumpleto sa pagkwarantina. Dina Jastro, ABS-CBN News. Gikabalakan sa katigulangan sa Iligan City ang nasinating eclipse Hunyo 21 sa pagtuo nga dunay mahitabong daotan sa mga gimabdos. Roxanne Arevalo nagabalita. Wala ikita ang annular solar eclipse sa Iligan City adlong Domingo tungod sa pag-ulan. Apan nakita kini sa ubang parte sa nasod. Pusa na balaka si Pamping Dilima nga dunay dili maayong mahitabo sa gisabak sa iyang apo. Kana mga buros itago gyud kay saon na kami mga kuan dili bahala mag-split gani. Dili man ni magkuhang kay naman may black nga among iputos. Magputos man gyud mi og black muna nga kuan kanang na safety ba kay kadaghanan mang good kuan ay mga anak nga kuan bitaw kanang maglisod sila dun mahilis ang bata kuno. Na-observe na nato na for some plants, especially those sensitive to the sun through their photoreceptors, during eclipse they kind of think that it's like a night time. And so they closes their petals. No? So this happens. Some animals have also observed dynamics on this. However, sa question in regards sa atong mga igsoon na buntis, no? There is no clear scientific evidence yet. Ang eclipse usa ka phenomenon nga talagsara mahitabo. Mahitabo lang kini kung magtakdo ang bulan ug ang adlaw samtang gatuyok ang planeta sa adlaw ug ang bulan gatuyok sa planeta. Ang nakita nga eclipse adlong Domingo gitawag nga partial eclipse nga gakahitabo kung gamay ang size sa bulan dihang natunong sa adlaw. Roxana Revelo, ABS-CBN News. Nanawagan og tabang ang pamilya sa bagong himugso nga batang kaduha sa Cagayan de Oro kansang inahan na matay human sila gipakatawo. Sumala sa doktor, posibleng nakasinati o postpartum hemorrhage ang inahan sa kaluha. Joey Akiek, nagabalita. Nagbangutan karon ang pamilyang dikdikan nga taga Zone 8 Zayas sa Barangay Carmen, Cagayan de Oro sa kamatayon ni Annalie. Namatay siya, human gihimugso ang kaluha nga si AJ og iya ni atong Hunyo 18. Nanganak na siya, sir, pagkahuman, nag-blading. Pero dito na na siya sa ward. Nakasakan na diligid ingon nga dito pa yun sa DR. Unya? Unya. Pag dito na, kalit na magod kayo, sir. Duhabi akabok yung anak. Di, napiding siya na dito, gitabang siya na. Wala namang ginagapan, sir. Sumala sa doktor, posibleng nga postpartum hemorrhage ang nasinati ni Annalie. Ang chances of bleeding is very high. Why? Because yung mattress mo na overstretch na siya while you are pregnant,
And so, when the pressure is released upon giving birth, because you are giving birth to two babies, compared to one, so mahihirapan siyang mag-contract. Pwede kasing early postpartum hemorrhage, pwede rin late postpartum hemorrhage. Nanawagan karon ang pamilya nga matabangan sila sa panginahanglanon sa kaluha sama sa diaper o gatas. Sa mga buot mutabang, mamahimong mubisita sa ilang panimalay o kaha mutawag sa numerong 0935-964-6904. Joey Yakyak, ABS-CBN News. Ugmo ka to mga balita karong buntaga at ang iuban pang mga balita unya sa TV Patrol North Mindanao sa alas 5 sa hapon. Dagang salamat. Balikan ni Bern. Dagan salamat, Rod, og mga kapamilya. Kabalo mo, Rod Maria. Usay ba sinapokus na kay tasang kaning mga about sa mga COVID na mga planning mga pasyente nga na. Pero nakalimot sa taba nga, napabagay po yung kalamidad, ha? Nagay po yung mga kuhan labi na kaning mga sunog o baka mga natural, kapamilya. Mga, Yes. Og karon sa panahon sa COVID-19, usa kay ilang mga role ni Maria, no? Correct nga, labi na ka ng kung ang pagsundo aning mga COVID patients, sa mga pasyente nga gisuspetsa ang na top 10 sakit ng COVID-19. Ayan. Oga, kanong buntaga makauban nato si Fire Officer Juan Brail Hill Cervantes, ang Emergency Management Service Personnel sa Bureau of Fire Protection sa Cagayan de Oro mismo. Sir, maayong buntag. Welcome sa Pamahaw Espesyal. Oh. Ay. Okay, Maria, ikaw na po. Maria, Maria. Hoy, muna sa ni Maria. Kani-kani man tagro. Ay, paki-unmute sa sir. Paki-unmute. Hi, good morning. Good morning. Good morning. Good morning sa tanan. Ayan. Oh, Maria, take it away. Sir Brian, good morning. Sir, gawas sa pag-rescue pagsundo sa mga suspected COVID-19 patients. Unsa pa ang mga sisa nga ginahatag karon sa inyong buhatan pagtabang o abato kaning COVID-19 pandemic, sir? Bern, so gawas sa pag-rescue o pagsundo sa itong mga emergency medical services which is kami sa mga suspected COVID patients, ubay-ubay dun ang mga ginahatag na serbisyo sa itong mga kabumbiruhan. So, based sa Department of Health and IATF guidelines, membro ang Bureau of Fire Protection sa contact tracing team sa mga LGUs o gideploy po ng uban bumbero sa mga checkpoints para i-assist atong mga kapulisan o kasundaluhan. And tungod po kay tanan checkpoints na ni sa syudad na ay hand washing facility, kami po ga-refill ang mga tangki if mautdanan og tubig. So, tama. Very, very kind day. Kaya originally, babe, yato. Wow! Uy, nay, masuko, nay, masuko. Kailara ba na ako? Balik na sa taong-pautan na, sir. Kamu, bitaw, layo na kay ako ang pangutan na, kamusta na ka? Chala! Okay na, bitaw. Bitaw, sir, right? Being part, kamo sa, ko ano, ang mag-locate, mag-contact tracing. Pwede ba, say for example, ang usa ka pamilya nga naa sila suspected nga naay COVID-19, pwede ba nga mo responde na diretso ang kaaka mo or kailangan pa iagi pa sa barangay health team? So supposedly, Gijane, muagi gina pa sa barangay health response team, but tungod kay gamay ra kay knowledge ang atong mga sa ang community sa proper nga way kung saan pagtawag. So, ga-direct na silang tawag sa atong emergency hotline, which is ang 911. So, ang 911 na mismo, mutawag sa Bureau of Fire Protection para ilabay sa mo kung unsa man ganing ang case sa patient. So, kami na dayon ang mag-coordinate sa barangay health, sa BHERT, sa City Health Office, o sa DOH. Para may bawaan po kung unsa gid na sa nga patient, if non-COVID ba na or COVID, kailangan man na siya i-classify. If non-COVID, so pwede ra siya sa line hospitals. And if COVID, suspected COVID patient yun na siya, so automatic yun na sa NMMC. Kaya maura man na itong facility for COVID. Okay. Sir, ang tanan ba BFP diri sa region na ay own po nila nga EMS? O
kanang sa inyo ang ambulancer, unsa po yung mga equipment ninyo diha nga para ma-ready mo aning pag-respond sa mga suspected COVID cases? So there is sa Region 10, ang active regid nga emergency medical service is ang Cagayan de Oro Fire District. Nay isa ka ambulance sa Valencia, pero dili ko sure kung kuan ba sila dito ga respond. So dili sa Cagayan de Oro Fire District natay duha ka ambulance, which is ang isa ra ang gina-consider as COVID dedicated ambulance, kay maura na siyang ambulance nga nay isolation equipment, which is kanabitang kung isulod na mga pasyente na siya kaugalingong tent para dili pud mi mahawa maski naka PPE na mi. Oo, make sure gid mi nga safe gid mi tanan. All right. Then tungod kay halos tanan manggod sa under sa emergency medical services are all registered nurses and trained emergency medical technicians. So ang basic ra gid kay nasamo ang proper donning and doffing. Ang naa lang mga dugang procedures tungod kay aning pandemya. Naa lang tay mga procedure like decontamination procedure before mi after na mo gawas ambulance, kailangan mi liguan og mga chlorine. Ooh. Gamit tuma PPE ayha na mo hugon ang mga personal protective equipment sa mo, then i-dispose. Bah, yung ano di gapon. PPE gapon yan. Naka-PPE gapon mo, sir, no? Yes, Bern. Gina-consider, ginamotanan patient as suspected COVID. Kaya wala man kabaloon sa kanang, maski bitaw nga, vehicle accident, rana siya. So, ga-PPE gapon ni. Muno sa ay, PPE, sir, on top sa inyong uniform sa BFP? Nga init naman kayo na. Baga, rabakin na. Supposedly, sir, magkuhan, pero kami, sir, ga-kuhan na mi rod, ga civilian kami. Kay init din kayo siya. Okay. Lagi. Yung possibility nga maapta ng 2 to 3 hours. Hindi na ko ma-imagine ng kaaslom sa hitaan na, sir, kaduhin. Sa gabi, kay init ba? Kaya naman, hindi mo tama gino nero lang kita. Kung nalang po ko pagingon yung pipiin. Kung nalang play mo nero ba? Hala ka sa ilang atan. Bagat naman kayo. Bagat na mag-pipi pa. Grabe ka. Ayun, no? Medyo... Sabi ng grab, ang Tyvek na mo, Bern nga, grabe ka baga, init it kayo, labi na udto. Correct. Munang karoon, problema karoon, nasa mga bilis ni ambulansya, munang makulbaan sa kakay pagawas, nakapipi ang magawas. Mao! Kumbi na itong silingan. Matingalan lagi ni Bern kay, if na yung ambulans mo labay, kumuan ang mga tao. Mga tao na lang. So parang nahulong na nga new normal na puningan ng mga eksena karoon, no? Nga, tanan, gi-consider na ito may galang nga kuhan. Sir, maliban sa sunog, baha, mga kalamidad, unsa pa'y pwedeng respondahan ninyo, sir? So, ang Bureau of Fire Protection ga-responding sa tanan man-made and natural disasters. Specifically, atong Special Rescue Unit na headed by our Chief Operation and at the same time, atong Chief SRU, si Senior Inspector Sam Lawrence Velarde, na ga-responding sila og mga high-angle rescue, like mag-attempt og suicide, mag-cut og mga tagas nga building. Uy. So, medyo dili aware ang mga tao na. And sa amo pod, as for medical and trauma cases, naampod mi ang emergency medical services para ang mga cases to offer first aid procedures and transport to health facilities. Ah, pero kanin sa man siya, tungkol lang ni sa pandemic karon na nga na o daan na ginan ninyo nga daan. Trabaho? Ayun. So, ang naanatay ambulance daan sa Cagayan de Oro since 1997. Okay. So, wala pa na ang Oro Rescue, wala pa na tanan ang mga responde, naanadaan ang ambulance. Kanang naglaso nga sa amo, sir, kay dugay ni Uli Ambana, pwede po na. Kaya medyo na ginawa. So, itawag na sa amo, sir. Respondihan na mo na. So, delikado, di ba? Kaya basi niya nag-dinadaan, nag-sundang niya. Tungod na kay wala na mauli ang bana. So, pwede na kaya pong kung itawag, sir. Mo respondi kaya pong mana, sir. Pwede, sir. Pwede, sir. Okay. Ang kanamukat-kat sa imong heart, sir, ma-respondihan na. Ang gagay. Ya, yeah, tama gyud yun. Okay ba? Basta sir ba, nag-gimingaw lang sir ba, kailangan lang siya ganang shoulder to cry on. Pwede ba lang respondihan niya? Labi na karon nga, quarantine term yung mga tao. Oh, omo. Pwede na po na sir nga shoulder to cry on? Pwede. Pwede. Si, sir, kanang sa amo balay, dugadol naman po ang fire hydrant. So, basin. Magtambay-tambay lang daw mo dito, sir. Check magpa-kuan. Sablik-sablik ang tubig. Sir, ba, sandi, sa atang lingundangan kay Muraga Langi na magulay si Maria basta may ngani ng mga tapin. Huy, yabi siya. Sir, Brian, thank you kayo. And please ingat for Mintis. Wow. Extra.
Thank you very much atong Officer Juan Brile Hill Cervantes ang EMS thank personnel you, sa Bureau of Fire Protection sa Cagayan de Oro. Sir, thank you. Salamat sa time, sir. Thank you. All right. Ayan. Actually, bago lang yun na naitabo rin sa among village. Ah, village sa siya paminaon. Sa siya. Na-ambulance, nakulbaan mo, tapos paggawas, naka full gear, naka-PPE. Tapos nakulbaan ka, abi balong, hala, basi kuan ni ka ng COVID, dili man dahil ka ng kuan yun dahil na inalay. Part of their protective lang yun. Na nag-emergency ba nga nanawag na ko Diyos ko. So muna ni Debo, siguro muna ni ang new normal. No? Again, yep. Naka-PPE na tanan may gala. Ang akong yulatan yun, pati habal-habal driver naka-PPE na yun. Uy! Init kayo. Delikat. Good luck, mga kapamilya. Pero muningingon, bahalag mo na yung nila nga. Mayroon silang grabe ka OA na sa nako po, walay OA yan yung panahon na. Kayo, remember, ang virus, di na ito kakita. Wala pa tay kuan. Vaccine. Napas siya sa palibot, mga igala. Correct. Mula ginatong ginahingon nga, it's better be safe than sorry. Diba? So, huling ako kayo nga episode and happy kayo ni Brother Bernie. Wow! Ito mga pamilya, salamat kayo sa inyo ang pag-tarabya. And syempre, as part of our new normal na under community quarantine pag-yapunta, ayun ninyo kalin si Perminty magdalaw kung galingon ninyong alcohol, sanitizer, and syempre, pag-suot Perminty og mask, kung mangani kayo mong gawas, huwag kung na-importanteng lakaw. And syempre, if wala, stay at home lang yapon ka mga kapamilya. Kung doon naman yung na-miss na episode sa pamahay special, bisita lang mo sa iwant.ph. So, please pakilike ang nga mong Facebook page, mga kapamilya. Okay, padahal kami nagalagad sa pamilya Pilipino og magtikita na ugma sa ito kalimtan, kandili kong glad mga adlaw kung walay. Pamahaw! Pamahaw! Pamahaw!